Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uumag, mga mananagat, sa mga karpintero, sa mga tricycle drivers, sa mga drivers usab sa mga rural transit, ingman usab sa ato nga mga tinderog tindera, labi na gayud ni Maribik Raagas din na sa Agura. Ako pong timbaya sa mga tinderog isda, tinderag isda, labi na gayud sa grupo nila ni Christy Arpon. Ako pong pasalamat sa mga katauhan sa Pangabuan, Tanggob City. Salamat ninyo ha sa ilang kura paroko nga si Father Tony Sagrado. Niadtong Disyembre 5, lipay gugay ko kay daghan kayong taga Pangabuan nga miadto aron mo saksi sa pagsulob sa sutana ni Joniel Pacquiao nga ingon man usab ni Mark Ben Serino. Si Joniel Pacquiao nga taga Pangabuan, unya si Mark Ben Serino nga taga Clarin. Salamat kaayo kay maka-inspire man ni aron duna pay daghang mosulod sa seminaryo o maka-inspire pud ni aron sila magmatinud-anon nga maghimo sa ilang formasyon. Una nga akong timbaya usab sa mga katawhan labi na gayud dinha sa kining mga lugar din adunay mga Christmas symbols labi na sa Oroqueta City nga gipunguluhan ni Mayor Lemuel Acosta ug ni Vice Mayor George Almonte. Nalipay kayo ako nga gahimo kamo sa inyong gitawag og light a Christmas tree unya nga gihimo sa inyong opening niadtong Disyembre 4. Ngadto usab sa katawhan sa atong city government dinha sa Dakbayan sa Tanggob nga gipanguluhan ni Mayor Jennifer Uy Tan uban sa iyang Vice Mayor si Honorable Alberto Peñas nga diin gahimo silang Christmas symbols niadtong Disyembre 1. Ngari usab sa Osamis City nga nindot yun kaayo ang ilang bilin. Ang kining bilin, mao kini ang gimugna ni Saint Francis of Assisi niadtong 13th century. Gani ang Santo Papa sa miaging tuig, miawhag man nga ang tanan nga mga lugar diin naa sa mga park, kinahanglan yun nga atong butangan sa bilin. Kay kining bilin, nagapamatuod sa hiyas ni Jesus nga mao ang pagkaiyano, pagka-mapaubsanon, nga adunay gugma labi na gayud sa kinaiyahan din anaaman ang mga mananap. Mao na nga giauhag yun kita nga gihimo kini dinha sa Dakbayan sa Osamis, dunay ang City Hall adunay Belen. Pasalamat nako tungod kay kini usa ka panawagan ni Papa Francisco nga ang mga public places labi na gayud dinha sa mga hospitals nga unta nagyoy bilin aron makapamalandong kita nga ang Ginoo mao ang greatest healer, ang Ginoo mao'y muayo sa tanan nato nga mga kalisod, kaguol ug atong ihatag ngadto kaniya, atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga kaguol ug mga restlessness. Usbon ko akong greetings pod sa mga batanon dinha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental nga pinanguluhan ni Father Loloy Balboyna. Unya ako pong pasalamat ni Jean Agunod Pardillo. Salamat kaayo sa imong paghugpong sa mga batanon. Butan ako nga i-enumerate ilang mga pangalan pero wala pa ko'y mga pangalan ninyo. Sorry kayo kay na-delete sa ako nga kining akong cellphone busa sagdilang pero mo padayon ako sa pagtimbaya kaninyo. Salamat sa inyong mga pangandoy nga mahuman gyud ang inyong function hall mo na nga duna ka mo gibisitahan nga mga parokya aron mo paambit silang mga panalangin. Nining adlawng Biyernes sa Disyembre 11, 2020,
Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, karon unsa may ikatandi ko sa mga tao nining panahona, sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado, usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Mitugtog kami sa huni sa kasal, alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kami alawiton sa paglubong, apan wala kamo manghilak. Si Juan mianhi, nagpuasa siya, ug wala kamo miinom og bino, ug ang tanan miingon, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon ug miinom, ug ang tanan niingon, tan-awan ninyo kining tawhana, ulit, ug palahubog siya, ug higala sa mga kubrador sa buhis, ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga tinuod diha sa mga nagbuhat niini. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo puno kaayo sa pagtulunan. Usbon ko ha, mubalik gyud ta sa atong pangutana, dining atong pamalandong sa atong taliabot nga pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoo nga si Hesus. Kinsa man gayud si Hesus, ug ngano man nga kita nagsaulog sa Pasko sa pagkatao. Kinsa ba diay kining atong gipasidunggan nining birthday, nining Christmas? Una sa tanan, niadtong Lunes, kita miingon nga ang Ginoo mao ang greatest teacher, greatest healer, o tinuod nga Ginoo tungod kay mipasaylo siya sa mga sala. Unya, niadtong miaging mga adlaw, niadtong Miyerkules, kita miingon nga ang atong gisaulog mao ang tao nga Ginoo nga maoy tighatag kanato, tig-alim sa atong mga kagulanan. Siya ang greatest consoler, siya ang tighupay sa atong mga kaguol. O karong adlaw kita gipahinumduman nga ang atong Ginoo maoy ang atong gisaulog nga birthday sa Ginoo, mo'y pagpahinumdum kanato nga siya dili gayud mobiya sa iyang commitment. Mao man gani nga gipahibalo nga dunay panghitabo nga si Juan nga magbubunyag, usa ka tawo nga mitimbaya nga sila mo mahimo sa penitensya apan wala nila tumana o paminawa si Juan nga magbubunyag tungod kay siya istrikto kaayo. Ang pagka-istrikto ni Juan maoy miayaw kanila aron sila dili mosunod sa mga hangyo ni Juan. Miabot ang atong Ginoo, mihimo sa iyang pagtudlo ug sa iyang pagsangyaw apan dili na pud sila mo buhat sa gisulti sa atong Ginoo tungod kay atong Ginoo dili istrikto. Dinhi gipakita nga atong Ginoo dunagyoy commitment to proclaim the word of God. Dinhi gipakita nga ang atong Ginoo dunagyoy commitment to continue to love even the unlovable. Kay gihisgutan man dinhi sa atong ebanghelyo nga bisan siya gihatagan og usa ka pagyama-yama tungod kay miingon man sila kining tawhana ulit og palahubog og higala sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan the Lord continues to be committed in proclaiming the word of God aron sila mahatagan og kalinaw ug sila mo uban o mutuman sa pagtulunan nga gisangyaw sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo gipaila nga siya committed sa iyang pagpakuyanap sa pulong sa atong amahan. Pero wala siya muot nga, wala siya muhunong, wala siya wala siya mabalisa bisan sa paghingalan kaniya sa uban og mga dautan. Nindot kayo nino, ana bang kita nga mga magsasangyaw mo encounter usab
nining mga nahisugamak sa atong Ginoo, nga kita usab makasinati sa mga istorya nga dautan bahin sa na sinati usab sa atong Ginoo. Ang atong Ginoo nagmatinud-anon, pero unsay gisulti sa mga tao ni atong panahona, usa siya ka ulit, usa siya ka palahubog, usa siya ka kining mga amigo sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Ug dinhi gipakita nga ang Ginoo wala di siya kinabang he is not choosy. Wala dili siya Ginoo nga mupili apan iyang gisangyaw sa tanan ang iyang kaayo o gugma para sa tanan. Nya wala po niya hukmi ang mga tao nga mihukom kaniya. Wala po niya dauta ang mga tao nga mibiay-biay kaniya. Usa kini ka pagtulunan nato nga mga magsasangyaw sa maayong balita. Usa kini ka pagtulunan nato nga misunod sa tong Ginoo. Nga we continue to be committed in our role as proclaimers of the Word of God, labi na kay sa ato karong pagsaulog sa ika-500 ka tuig sa pagka-Kristiyanos din nato nga mga Pilipinhon, 500 na katuig nga atong pagsaulog. Gani ang ato nga tuig karon gitawag man og tuig sa Missio Adventist. Ipasabot nga kita muhimo sa misyon ngadto sa mga lain nga mga nasod, tungod kay kita nakadawat, nagasahan ug kinahanglan mo paambit, gifted to give. Ug mao kini ang ato nga misyon, nga we are gifted to give. Nakadawat kita sa pagtuo ug kinahanglan atong ipaambit. Ug dili kita muutngag muhunong bisan pa sa mga pagdaot, bisan pa sa mga kalisod. Mao na nga mga ginikanan, padayon kamo sa pagtudlo sa inyong mga anak, sa pagtulunan sa mga Kristohanon nga kinabuhi, bisan pa kung ang inyong mga anak dili mamati kaninyo. Mao kini ang nasinati sa tong Ginoo sa Ebanghelyo. Ang mga tao dito sa merkado, giadto niya apan duna na hinuon sila'y mga istorya. Wala sila mamati sa sulti sa tong Ginoo. Muna nga tong Ginoo sa Ebanghelyo miingon, unsaon ko ba ikatandi ang mga tao nining panahona? Sama sila sa mga bata nga nagyampungad sa merkado. Usa ka pundok musinggit og miingon, mitugtog kami sa huni sa kasal alang kaninyo, apan wala kamo musayaw. Miawit kami alawiton sa paglubong, apan wala kamo muhilak. Ipasabot nga walay commitment ang mga katawhan niining panahona. Gamay ra kaayo ang nakita sa tong Ginoo nga dunagyoy pagtahan silang kinabuhi alang sa pagtuo. Mo man bitaw nga dunay ebanghelyo nga gaingon, inig-abot sa katapusan sa kalibutan. Makakita ka kog tawo nga daghupot sa pagtuo. Pamalandungan ni nato. Ang Pasko maoy kasinatian sa pagkatao sa tong Ginoo. Diin kita nakaila nga importante kayo ang Pasko tungod kay ang ato nga gisaulog usa di kay Ginoo nga dunay pagtahan sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan alang kanatong tanan tungod sa iyang timos nga gugma, timos nga pagpangalagad. Ang gipangita karon sa tong Ginoo mao kining real commitment to proclaim the word of God. Ug mao kini ang akong pangandoy alang sa mga seminarista nga gustong magpari. Ako kining pangandoy sa mga nagtuon dinha sa St. Mary's Theologate, mga seminarista, hinaut-unta nga duna kitay commitment aron ato gayud nga puy-an ang pagtahan sa kinatibuk-an sa tong kinabuhi aron kita mamahimong pari. Kay kung dili kinatibuk-an ang atong paghalad dinha sa formasyon, dili gyud ta ma-form sa commitment nga gihatag karon nga pagtulunan sa atong Ginoo. Munang importante kaayo nga ihalad nato ang atong kinatibuk-an
ug dili kita mamahimo nga immature sama sa mga tao nga gihisgutan karon sa ebanghelyo. Importante kaayo nga naatay commitment sa atong formasyon. Maupod dina sa college, seminary sa St. John Paul II College Seminary sa Banyadero. Kamong mga seminarista, importante kaayo nga atong ihatag ang atong full commitment dinha sa formasyon aron kita mapurma according to the mind and heart of Jesus. We are the clay and Jesus is the potter. Importante kaayo nga mutahan kita sa atong kinabuhi kung gusto kitang magpari aron ang atong formasyon nahapurma gayod sa kasing-kasing og paghunahuna sa atong Ginoo. Mausab kini akong hangyo niadtong mga kababayen-an nga gusto nga mamahimong religious, labi na sa mga Triumph Sisters, sa mga naa sa St. Joseph Sisters dinhi sa Dakbayan sa Usamis, ang atong mga local sisters. Hinaut-unta nga inyong pagtahan, kinatibuk-an, ug wala tay reservation para sa atong kaugalingon. Kay kung kita muhimo niini, puno sa kadasig, puno sa kalipay, tungod kay total commitment man ang atong gihimo. Pero kung doon natay reservation para sa atong kaugalingon, wala kitay maani nga kalipay. What does it profit to a man if he gains the whole world and suffers the loss of his own soul? Ang tao nga dunay reservasyon para siyang kaugalingon, dili makakita og makaamkon sa kinabuhing dayon. Pero ang tao nga muhalad sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo, makaangkon na hinuon sa kinabuhi nga dayon. Igsuon, ang mayong balita nga mo ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbo na ko ha, continue, young people of Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Ang inyong gipakita nga panaghugpong, usa ka maanindot nga panig-ingnan, aron mamahimong bibo, adunay kinabuhi ang ato nga mission station diha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Salamat kaayo mga batan-on dinha sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Salamat kang Father Loy Balbuena, kang Miss Jane Agunod Pardillo, sa tanan nga mga batan-on dinha, mga teachers o mga taliabot, nga mga engineers. Abi ko ba og ang Katipunan kining wala nagyoy mga batan-on nga muhugpong, apan salamat sa inyong panagtapok, unya padayon gyud kamo sa inyong debosyon sa Mahal nga Birhen Maria o sa atong pagtuo nga na kang Hesus. Ako daing pasalamat pod sa ato nga kining kapitan sa barangay dinha sa Laman, si Honorable Sani Waminal. Nindot kaayo kay kada village, kada sitio naagyod ang mga Belen. Ug sa ako nang gisulti, ang Belen mao gayoy giauhag ni Papa Francisco aron pagpahinumdom nga kitang mga katawhan mo mamalandong sa kinabuhi ni Hesus, nga anaa ang pagkayano, pagkamapaubsanon ug pagkamahigugmaon labi na gayod sa atong creation, labi na sa mga mananap tungod kay dinha sa Belen anaaman ang panagtapog sa mga mananap, as if telling us that when Jesus comes again, there will be peace and harmony. Bisan pa sa mga bangis nga mga mananap, anaa ang panagtagbo sa gugma ug kaluoy. Hinaut-unta nga ang auhag ni Papa Francisco mahitabo gayud
dina sa tagsa-tagsa ka mga lungsod sa Misamis Occidental nga anaa ang Belen aron ang iyang mga mensahe sa Pasko nga anaa ang yano o ang kapuno sa gugmag pagsinabtanay dili lang sa katawhan apan bisan gani sa mga mananap aron mapasundaya gayud nga ang Pasko sa pagminahalay. Ako ding ipahibalo ha nga kining sa Disyembre 15 magsugod usab ang simbang gabi. Unya sa Disyembre 16 magsugod na gyud ang kining Misa de Gallo. Unya sa simbang gabi magsugod sa alas 6 sa gabi, unya sa Misa de Gallo magsugod sa alas 4 dinhi sa atong katedral sa Dakbayan sa Ozamis. Ang uban pod nga mga parokya magsaulog sa Misa de Gallo sa alas 4:30 sa kadlawon. Aron gayud ma-observe ang proper distancing o dili gyud daghan kaayo ang magpundok panahon sa Misa de Gallo. Mao na nga dunay simbang gabi sa Disyembre 15 nga magsugod sa alas 6 sa gabi. Unya ang Misa de Gallo dinhi sa Dakbayan sa Ozamis sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception magsaulog sa alas 4 sa kadlawon. Pero ang tanan nga tibuok Misamis Occidental, ang Misa de Gallo depende sa parokya, magsugod gayod sa alas 4:30 o ang uban alas 4 sa kadlawon. Magsugod ako og misa sa Misa de Gallo dinha sa Kuta Shrine of the Blessed Virgin Mary dinha sa Barangay Triumpo. Anak ko sa Kuta Shrine, ang misa alas 4:30 sa Disyembre 16 dinha sa atong Kuta Shrine. Unya sa Disyembre 17 muadto ako sa Balyangaw, ang misa sa Balyangaw alas 4 sa kadlawon. Ang atong kura paroko dito sa kining Balyangaw mao si Father Edgardo Ponce. Og sa Disyembre 18 muadto ako sa Tudela og alas 4 ang misa sa kadlawon dina sa Tudela og ang ilang kura paroko si Father Lani Sereno. Musulti pa ako sa uban ako ang mga schedules pero dinhi pasalamatan gyud nako kamong tanan nga namati og anaay pagtuo nga ang Birhen Maria adunay dakong papel sa kasaysayan sa kaluwasan sa tanang katawhan tungod kay ang Birhen Maria mao may nagsabak sa Ginoo o siya mao gayod ang inahan sa tanan tungod kay inahan siya sa atong manunubos. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, panalangin kanato ang Ginoo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.